Mga igsuon, daghan nato naglibog gihapon kung unsa bagyod si Maria sa atong kinabuhi. Maunang ang uban makapangutana, do you pray to Mary? Do you worship Mary? The answer is no. Wala. We pray to God. So imbis nga moingon ta, we pray to Mary, ang sakto, we pray with Mary. So kada sangpit di ay nato kang Maria, kita naghangyo niya nga iampo ta. Mary will pray for us and with us. Pero nganong gitawag man siya Reyna? Pasabot ba na nga parihas siya level kang Kristo nga hari? Of course not. Because Jesus is the only mediator. So nganong gitawag man si Maria nga Reyna? Nganong gitawag man siya blessed? Nganong gitawag man siya mother? Kay mauna ang naa sa kasing-kasing sa iyang anak ug iyang Ginoo si Jesu-Kristo. Panahon bitaw sa Mother's Day, mo post dayon ta sa Facebook, Happy Mother's Day, ma. I love you, ma. You are my queen. Maupod na ang naa sa kasing-kasing ni Kristo. Gusto mo og ebidensya? Mabasa na sa libro, sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 19. Nga sa dihang si Kristo nagbitay sa krus ug tan-aw niya hapit na siyang mamatay, iyang gibilin kang San Juan, usa sa mga apostol niya, ang iyang mama. Iyang giingnan si Juan, ania ang imong inahan, atimana si Mama Mary, sama sa imong pag-atiman sa imong mama. Nganong gibuhat na ni Jesus mga igsuon? Kay ang gakahitabo di ay sa ilang panahon, nga basta ang asawa mamatyan ug bana, kumbaga mabiyuda ang babae, ang musalo sa responsibilidad sa pag-atiman sa maong biyuda mao ang anak nga lalaki. Sus, kung mamatay ang anak nga lalaki, mas pobre pa sa tanang pobre ang maong biyuda. Manglimos na lang siya o magpuyo sa kilid sa karsada. Pobre sa tanang pobre. Ug dili musugot si Jesus nga maingon anak si Mama Mary. Maunang iyang gibilin ang iyang mama kang Juan, kay pinangga kaayo niya iyang mama. Mga igsuon, pananglit, ingno nako imong mama burikat. Unsa imong bati? Di ba sakit? Ngano man nga daghang mga sekta karon ang wala gatahod ni Mama Mary. Ang wala ga respeto ni Mama Mary. Sakit pamalandungon. Kung giisip ni Jesus iyang mama nga Reyna, blessed among women, maupod unta ang atong pagtagad kang Mama Mary. Queen, Blessed Mary, Mother Mary. Iampo intahon mi din hinay, ihunghong ang among pag-ampo diha kang Kristo nga imong anak ug atong Ginoo. Amen. God bless.